2025 December Semi-Annual Training. Ang linangkob nga isgutanan nga naguluhan, magsinati, magpahimulos ug magpadayag ni Kristo 4. Simana 11, naguluhan, naa sa trono sulod sa syudad ang Korderos Diyos. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan, dunay unom ka mga Roman numerals, ug gibahin kini sa duha kapag kabahin. Ang Roman numeral 1 ug 2 mao ang pinadayag, ug ang Roman numeral 3, 4, 5 ug 6 mao ang kahulugan. Ang Roman numeral 1 nga naghisgot, naa sa trono sulod sa syudad ang Korderos Diyos. Ang Roman numeral 2 nga naghisgot, ang trono mao ang sentro sa Kristohanong kinabuhi nato. Ang Roman numeral 3 nga naghisgot, ang tin-awng langit nga dunay trono sa Dios ibabaw niini. Ang Roman numeral 4 nga naghisgot, sa magtawo tan-awon ang usa nga naa sa trono ug naay hitsura sa himaya ni Jehova. Roman numeral 5 nga nahisgot, ang tawo nga naa sa trono dunay hitsura sa elektron gikan sa iyang mga hawak pataas ug kalayo gikan sa iyang hawak paubos. Ug ang Roman numeral 6 nga naghisgot, ang bangaw nga kasanag nga naglibot sa tawo nga naglingkod sa trono. Muadto ta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag. Gihisgutan sa Roman numeral 1, naa sa trono sulod sa syudad ang Korderos Diyos. Ang sulod sa Roman numeral 1, naa sa trono sulod sa syudad ang Korderos Diyos. Bugna 22:1, og gipakita niya nako ang usa ka suba sa tubig sa kinabuhi, natin-aw sama sa kristal nga nag-agay gikan sa trono sa Dios ug sa Kordero sa kinatun-an sa dalan niini. Kini nga Roman numeral dunay tulo ka mga subpoints. Ang point A ug B nga ang trono sa Korderos Dios. Point A, nagpakita ang trono sa Dios ug sa Kordero nga usa ang trono sa Dios ug sa nagpaila nga usa ra ang Dios ug ang Kordero. Ang Kordero ug ang Dios. Ang Dios nga nagtubos, ang Dios nga manunubos. Point B, sa eternidad ang Dios mismo nga naglingkod sa trono mao ang atong Dios nga nagtubos. Ug gikan sa iyang trono moagay ang suba sa tubig sa kinabuhi nga mogsangkap ug motagbaw nato. Ang point C nga naghisgot, ang pagbulutan sa trono. Point C, naghulagway kini giunsa sa tulo-usang Dios, sa Dios sa Kordero ug sa Espiritu nga gisimbuluhan sa tubig sa kinabuhi, pagpaambit sa iyang kaugalingon sa iyang mga tinubos nga nasakop sa iyang pagkaulo, gipasabot sa pagbulutan sa trono hangtod sa eternidad. Roman numeral 2 nga naghisgot, ang trono mao ang sentro sa Kristohanong kinabuhi nato. Bugna 22:3 nga naghisgot, ug wala na unyay bisan unsa katunglo, ug maanaan niini ang trono sa Dios ug sa Kordero, ug mag-alagad niya ang iyang mga ulipon. Kini nga Roman numeral dunay upat ka mga subpoints nga naghisgot. Ang trono mao ang sentro sa Kristohanong kinabuhi nato. Point A, sa inadlaw natong kinabuhi sa kinabuhi nato sa panimalay, sa kaminyoon, sa negosyo ug sa iglesyahanong kinabuhi, ang trono sa Dios gyud untay sen, ipasakop gid unta ang tanan sa pagkaulo niya. Point B, Ginoo, salamat ning bag-ong adlaw nga madawat kanako nga akong Ginoo. Magpasakop ko sa imong pagkaulo sa tibuok adlaw. Ginoo, patinduga ang imong trono diha sa akong kinabuhi. Patinduga ang imong trono sa sentro sa akong pagkatawo. Ginoo, ipasakop sa imong trono ang tibuokong adlaw ug inadlaw kong kinabuhi. Point C, sa atong kasinatian sa dihang magpasakop ta sa tulo sang Dios, himuon siyang ulo nato, mapahimuslan nato ang agay sa atong sulod. Ug ang point D, kay nasakop man ta sa iyang pagkaulo, makapahimulos ta sa agay sa kinabuhi uban sa sangkap sa kinabuhi ug paagi sa kinabuhi. Diha sa agay sa kinabuhi nag-alagad ta niya, nakakita
makita taniya ug naghari ta uban. Human nato makita ang unang pagkabahin karon matuta sa ikaduhang pagkabahin nga mao ang kahulugan. Gihisgutan sa Roma numeral 3 ang tin-awng langit nga dunay trono sa Dios ibabaw niini. Ang sulod sa Roma numeral 3 gipadayag sa Ezekiel 1 nga ang kinahabugang punto sa atong espirituhanong kasinatian pagkaana ang may tin-awng langit nga dunay trono sa Dios ibabaw niini. Nagpasabot ang pagdangat nato ning puntuha nga sa tanang butang ang Dios maoy gipauna nato sa tanan ug hingpit tang nagpasakop sa pagbulut-an ug administrasyon niya. Ezekiel 1:22. Ug ibabaw sa ulo sa buhing binuhat dunay sama sa hawan sama sa makalilisang nga kristal tan-awon nga gibuklad ibabaw sa ilang mga ulo sa itaas. Kini nga Roman numeral dunay 4 ka mga subpoints ug gibahin kini sa 3 ka pagkabahin. Ang ikaduhang pagkabahin mao ang point B ug C nga naghisgot walay nakaulang ug putling konsensya tali sa Dios ug sa tawo. Ug ang ikatulo nga pagkabahin o ang point D nga naghisgot ang presensya ni Kristo nga nagbuot. Point A. Ang espirituhanong langit ibabaw sa mga ulo sa buhing mga binuhat sama katinaw sa kristal, sama sa dakong hawan sa makalilisa nga kristal, labot pa nagkalapad kining langita ug sama sa kristal kalig-on kadili mausab. Point B. Nianang sitwasyon na walay nakaulang tali nato sa Dios ug walay nakaulang tali nato ug sa usag-usa. Dunay himpit ug tin-awng pagigamitay sa Ginoo ug sa usag-usa. Point C. Nagkinahanglan kini sa pagmintinar putling konsensya nga walay bisan unsang sala ngadto sa Dios ug sa mga tawo. Ang sugilanon sa atong langit, sugilanon man sa atong konsensya. Point D. Ang trono mao ang presensya ni Kristo nga nagbuot. Roma numeral 4 nga naghisgot sa magtawo tan-awon ang usa nga naa sa trono ug naay hitsura sa himaya ni Jehova. Ang sulod sa Roma numeral 4 gipadayag sa Ezekiel 1 nga sa magtawo tan-awon ang usa nga naa sa trono apan diha niya naay hitsura sa himaya ni Jehova. Nagpakita nga Dios ug tawo ang naglingkod sa trono. Kini si Kristo ang Diyos tawo ang panagsagol sa Diyos ug tawo. Ezekiel 1:26 ug ibabaw sa hawan nga naa ibabaw sa ilang mga ulo na ay mayong sa trono ingon sa itsura sa batong sapiro ug diha sa mayong sa trono dihay usa nga samag hitsura sa tawo ibabaw niini. Kini nga Roman numeral dunay 3 ka mga subpoints nga naghisgot sa magtawo tan-awon ang usa nga naa sa trono ug naay hitsura sa himaya ni Jehova. Point A. Kumpleto ang Dios si Jesucristo ug nagpakatawo siya aron mahimong tawo kay dunay kinaiya sa tawo. Nabuhi, namatay, nabanhaw ug nikayab siya ingon nga tawo ug karon isip usa nga naa sa trono anak sa tawo gihapon si. Point busa sukad sa pagkayab ni Ginoong Hesus dunay tawo sa trono. Sa milenyum ug sa bagong langit ug bagong yuta hangtod sa eternidad, duna gihapoy tawo sa trono. Point C. Ang misteryosong tuyo sa Dios sa relasyon niya sa tawo, pagsagol man sa iyang kaugalingon sa tawo ug sa ingon ni ana masama sa tawo ug ipasama ang tawo sa Dios sa kinabuhi, kinaiya ug pagpadayag apan dili sa ranggo sa pagka-Dios. Ilalang ang tawo sa dagway sa Dios aron magpadayag sa Dios ug magbuot alang sa Dios. Roma numeral 5 nga naghisgot ang tawo nga naa sa trono dunay hitsura sa elektron gikan sa iyang mga hawak pataas ug kalayo gikan sa iyang hawak paubos. Ang sulod sa Roma numeral 5 niingon ang Ezekiel 1 nga dunay 2 ka aspeto ang hitsura sa tawo nga naa sa trono. Gikan sa iyang mga hawak pataas duna siya'y hitsura sa elektron ug gikan sa iyang mga hawak paubos hitsura sa kalayo. Ezekiel 1:27. Unya duna koy nakita nga samag elektron tan-awon ingon sa hitsura sa kalayong
giliminan gikan sa itsura sa iyang mga hawak ug paitaas ug gikan sa itsura sa iyang mga hawak ug paubos. Duna ko'y nakita nga ingon sa itsura sa kalayo ug dihay kasanag nga naglibot ni. Kini nga Roman numeral dunay ang unang pagkabahin o ang point A, B ug C nga naghisgot. Ang tawo nga naa sa trono dunay hitsura sa elektron gikan sa iyang mga hawak pataas ug kalayo gikan sa iyang hawak paubos. Ang ikaduhang pagkabahin mo ang point D ug E nga naghisgot. Ang nagdan-ag nga elektron ug kalayong nag-ut. Point A, nagdan-ag nga metal ang elektron nga panagsagol sa bulawan o sa labi. Nagtimaan sa kinaiya sa Dios ang bulawan ug nagtimaan sa katungsanan ang salapi. Busa ang elektron nga hinimo sa mga elemento sa bulawan ug salapi nagtimaan sa kordero sa Dios nga nagtubos. Point B, ang ibabang bahin sa tawo gikan sa iyang mga hawak paingon sa iyang ulo. Mao ang bahin sa pagbati sa pamatyag nga nagtimaan sa iyang kinaiya ug disposisyon. Sigon sa iyang kinaiya ug disposisyon si Ginoong Hesus nga naa sa trono dunay hitsura sa elektron nga nagtimaan sa Dios nga nagtubos. Point C, ang ubos nga bahin sa lawas sa tawo alang sa paglihok. Ang hitsura sa kalayo gikan sa mga hawak paubos nagtimaan sa hitsura sa Ginoo sa iyang lihok uban sa nagsunog og balaang gahom sa Dios. Point D, kung muanhi ang Ginoo kanato muanhi siya ingog kalayo nga muhayag, mususi ug musunog. Unya pinaagi sa kalayo mahimo siyang nagdan-ag nga elektron alang nato ug mapuno ta sa masanagong pagpadayag sa Dios nga nagtubos. Ug ang point E, masunog na sa Ginoo nga kalayong nag-ut-ot ang tanang negatibong butang gikan nato. Magpabilin kanato ang elektron, ang Dios nga nagtubos. Roman numeral 6 nga naghisgot ang bangaw nga kasanag nga naglibot sa tawo nga naglingkod sa trono. Ang sulod sa Roman numeral 6 niingon ang Ezekiel 1 nga dunay bangaw ingon nga kasanag nga naglibot sa tawo nga naglingkod sa trono, nagtimaan sa kasilaw ug himaya nga naglibot sa Ginoo nga naa sa trono. Ezekiel 1:28 ingon sa hitsura sa bangaw nga naa sa panganod sa adlaw nga nagulan, mauman ang hitsura sa kasanag nga naglibot. Kini ang hitsura sa mayong sa himaya ni Jehova ug sa pagkakita nako niini ni hapa ko ug nadungog ko ang tingog sa nagsulat. Kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints nga naghisgot. Ang bangaw nga kasanag nga naglibot sa tawo nga naglingkod sa trono. Point A, sa panahon ni Noe ang bangaw nga naa sa panganod ilhanan sa pagkamatinumanon sa Dios sa pagtuman sa iyang pagigsaad sa tawo ug sa tanang buhing binuhat nga dili nagyagiya. Laglagon pag-usab ang katawan pinaagi sa lupa. Point B, maisip ang bangaw nga napalugwa pinaagi sa pagtapo sa tulo ka sukaranong color pula, dalag ug asul. Ang pula nga color sa kanay nagpasabot sa pagkabalaan sa Dios. Ang dalag nga color sa elektron nagtimaan sa himaya sa Dios ug ang asul ang color sa sapirong trono na nagtimaan sa pagkamatarong sa Dios. Ug mao kini ang semana 11 nga naguluhan naa sa trono sulod sa syudad ang kordero sa Dios. Padayon kini nga talamdan dunay unom ka mga Roman numerals ug gibahin kini sa duha ka pagkabahin. Ang unang pagkabahin mao ang pinadayag ug ang ikaduhang pagkabahin mao ang kahulugan. Ang Roman numeral 1 nga naghisgot naa sa trono sulod sa syudad ang kordero sa Dios. Roman numeral 2 naghisgot ang trono mao ang sentro sa Kristohanong kinabuhi nato. Roman numeral 3 nga naghisgot ang ting-awng langit nga dunay trono sa Dios ibabaw niini. Roman numeral 4 samang
daya ni Jehovah. Roma numeral 5 na nag-isgot, ang tao nga naa sa trono dunay hitsura sa elektron gikan sa iyang mga hawak pataas ug kalayo gikan sa iyang hawak paubos. Ug ang Roma numeral 6 na nag-isgot, ang bangaw nga kasanag nga naglibot sa tawo nga naglingkod sa trono. Daygon ang